nakatunaw yung isa kong panty? Inyo pa yung gilabay? Ha? Pantay na mo ha? Makaw dyan na ninyo trabaho ang ama? Linag pang kung ako ragsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan. Lagom! Nagtinduyan na makadira Abi man kung na masahiro na ka. Tawag ka sa solidad itong si Tina B na magpalabada ta. Kaya ko ba, malit na ko sa trabaho ron. Nadiring na bunong tanan Sige na ba? Sa may tawanan ni uy. Unsa man na siya, oy? Karon ba ita ka relax? Sige, tuos ako si Tina o si Solidad. Sa may trabaho na to ron Mads oy. Lingaw man. Dati ganing mingawan no. Wa tay mga trabaho anis girag lingkod. Uy, ay nabot na rin mo dito yung pangita sa inyo ba? Magpalabada daw si Aling Doray sa inyo. Nanay yung mga sabon dito og mga labunon. Sige Mads. Mas manggana. Atutong tabangan para madali og human. Sige Max, kay wa man tay mabuhat. Sige tara. Sige, mumasay na po ka. Ay mo rin bala dito ha. Sige Mads. Lagom, gignan mo sa solidad og si Tina. Kung gingna na to. Unya, sa inyo nila. Padunod na daw. Malabas sila, sige. Musabay na ako sa imo habi. Sige, tara. Tayong trabaho. Dahil po ko. Ihatod lang ko. Sige. Na Mads, kanya ko Sige. Sama ni Mads. Napay panty nila Kadali na panty. Sus gisipag yun. Sus siksi. Nilagom rin mga panty niya Panty. gisipag yun ikaw na ba na? Ikaw na ba na Sama na lagom ka ayo Tumang ka Mads, oy, mo mang panggi. Labay sa kuha. Napay bilahan gayelo. Nogay pa jud. Gawin na ba ana kay lagom. Ay, labay na lang ni oy. Na bahala sila mangita sila na ilang panty lagom kaayo. Naglama pag yun. Gisi pa jud. Ni kaluod ko Mads. Oy, Sige mo mag-yaw-yaw din ha. Nagpalabada man si Doray. Ay, panty. Gisi pa jud. Yan na. Lagom pag yun. Gani. Ulo. Maging ginabay Lubo siya na ulo. Laba-laba siya yung nga labunon tapos naisagol panty gisi. Gani. Lago pa jud. mo yung bilahan. Gani. Uy, kaulong na niya, oy. Ako maulaw ko, di ko magpa-laba-laba na, oy. Asa ang panty ron? Amo ginabay. Ay, Mayra, higapay na inyo. Ako atoy. Tigbas-tigbaso na ko tungkon ba, ng sundang. Pagka, tugnaw ngoy, wala maulaw. Wala, kulain. Di sila mo madya, diyan sa mo. Sige. Si Mads. Bulantoy. Mana na jud ta Mads. Jud Mads. Baon na to tong bayad ron. Uy, Bulantoy. Uy, Bakit kinaaka? Nakalag ka diri sorry lang. Asa di kagikan? Trabaho. Karon po kwento ko nakauli Bulantoy. Mau ba? Kana kadilang Bulantoy ha. Nasa ko itong kadali kay magkukuha ko nilaban ba kay palabada pa rin ako ito ilang solidad og Tina gani ha. Ay, nilaban? Uy, speaking sa imong nilaban nga, nilipak-lipak magaganina nila masuk solidad ulit Tina. Nang ano daw? Kaya imong panty daw, nasagol dito, gisi og lagom kayo. Hala kaulo ni Bulantoy uy. Nasakol daw akong panty dito. Na wala ba ko lain panty pod. Mao na pipiyot to isa. Lain na po nimo isagulan pa mo ning panty, wa ka maulaw ato. Hala uy. Kuwaon jud na ako to kay. Nakakita mo ko ato ba nga? Bitib dong laguma daw. Hala mao ba? Oh, Hala kaulo ani Bulantoy unyo unsa pa may istorya nila? wala na imong panty daw. Ha? Wala na imong panty. Asa man? Gilabay na, gitangag lagi ito sa ero. Nakawa po din. Pulos po din ning nabandira uy. Si Bulantoy ka doon sa nako. Sige, uy, ato yung panty mong lagom. Nabuang na. Solidad! Tina! Saman! Asduray! Mads Gani. Ay, mabayaran na jud taan ni. Unsa man ako nadunggan? Ha? Gipalabar man mo nako. Mao na pa may daghang istorya solidad og Tina. Ha? Unsa man ako nadunggan pati akong panty inyong gitirahan?
Inyong gichismis akong panty? Unsa di ay wa mo mga panty? Tangara pa niya mong panty. Taw, di para sana imong panty. Naglama pa, lagom pa jud, buslot pa jud. Purya gaba ng pantihan na. Di ka palit? Tangara po to na mo to gilabay oy. Gitangal mga dayon og iro. Bitaw. Unsa? Inana day mo? Ha? Inyo pa yung gilabay akong panty, wa ba mo naghuna-huna? Nga katuna na yung isa akong panty? Inyo pa yung gilabay? Ha? Pantay na mo ha! Mao dyan na ninyo tababuanga mo!